Gibutyag karon sa International Criminal Court kun ICC nga gipailawom sa 24/7 cell monitoring. Si former President Rodrigo Roa Duterte kun FPRRD gumikan nakasinati kini og talagsaong mga higayon nga pagkatumba tungod sa ginabating sakit niini samtang nakadetain sa maong pasilidad sa The Hague, Netherlands. Sa Facebook Live ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque iyang gibutyag nga sagunson ang pagkatumba ni FPRRD rason nga nadala kini sa ospital. Apan gikatingala ni Roque kung nganong walay abiso ang ICC ngadto sa pamilya sa nahitabo sa kanhi presidente. Ani ang pamahayag ni Attorney Harry Roque. Totoo po, natutumba na si Tatay Digong habang siya po ay nasa detention. Naglalakad, natutumba, nung minsan tumama ang ulo. Actually, ako po yung sa tingin ko kauna-unahang nakalaman na natumba si Tatay Digong, tumama ulo, dinala sa ospital pero hindi binigyan ng abiso ang pamilya. Tungod niini gi-question niini kung unsa ang mamahimong tulubagon sa ICC sa wala pagpahimalo sa pamilya sa sitwasyon ni FPRRD sulod sa detention facility. Gibuntusab ni kanhi presidential spokesperson nga tungod sa kahimtang ni Duterte, maglisod na kini sa pagtambong sa trial. Batok sa pamilya sa iyong mga biktima sa iyang kanhi kampanya batok illegal nga droga.